Aron kasinatian, gawas lamang sa salat, busa siya usa Giuhaw sama kanako. Ang pulong, Giuhaw ako, mao ang iyang pakikiusa sa matag tawo nga gigwaan o kahigayunan kung unsa ang pwedeng makapalambo sa tawo diha sa iyang kinabuhi. O kini nagpadayag sa atong gugma ni Jesus alang kanato. Gihugma kita niya pag-ayo na atong kauhaw siya na mismo ang isinabi niini diha sa pag-antos o pagpakamatay sa krus. Ang iyang datong gugma mao ang iyang paghupay sa atong mga kauhaw. Nga bisan to kita pinuhat lamang, apan gihimo kita sa Diyos nga ubos lamang o jutay kaysa sa mga anghel. Ug tungod sa iyang dakong gugma, alang kanatong tanan, iyang gihatagan ug katagbawan ang atong mga kauhaw. Pinaagi sa pagkula sa iyang kaugalingong kinabuhi diha sa krus. Ang dugo nga midagayday sa iyang lawas mao ang tuburan sa buhing-tuhing alang sa kinabuhing walay katapusan. Dili lamang ang tuyo ni Jesus nga tubagon lamang ang pisikal nga panginahanglan sa tao, kundi ang iyang tumong mao ang kalawasan sa matag usa. Gipalakaw niya ang bakul, human niya kini pasayloa. O giayaw niya ang sanglahon, human niya kinihikapa o gisutian nga walay angay kahadlukan. Kini naghatag kanato og kadasi nga kita ambit sa kauhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Diha sa atong pagtuo, kita unta makatakon sa pagpaambit sa atong kaugalingon ngadto sa mga tawo nga Giuhaw usa sa pagtulun-an o sa maayong balita sa kaluwasan. Kita unta mamahimong sama sa usa ka tulo sa tubig. Ang atong kinabuhi nga may sama ni Kristo, makapatong kita ug katagbawan sa atong kauhaw dito sa kinabuhi dayon. Unga kita mamahimong mahigugmaon sama sa panigugma ni Jesus alang sa tanan ilabi na dagayon sa mga tao nga tinuray na nanginahanglan. Ang makusog na pagtuaw ni Jesus, Giuhaw ako, usa ka panawagan ni Jesus nga dili niya buot nga mahimulat kita sa relasyon ngadto sa iyang amahan. Giuhaw ako, usa ka pagbati o pag-ampo nga si Jesus na hinahop sa iyang amahan. Giuhaw siya sa amahan ug tungod niini na hinahop usab si Jesus alang kanatong tanan nga kita makaambit sa iyang kauhaw sa mga. Nga kitang tanan mahibalik ngadto sa tuburan sa atong kinabuhi nga mao ang atong amahan. Tungod kay ang kalagpo Giuhaw kanimo susama sa pagkauhaw sa nagtugang yuta.